may soon sa history of Advent, no? In 4th to 5th century, in Western Christianity context, ginabuhat nila ini pinaagi sa fasting and praying, no? Ampo. Karena lang gina, kung ulang ampo niya kalagsan ang kaon. O samantalang magpaabot sa ulog sa pagpasko. Kaya, kailangan na abot ang panahon o kagdaang Pasko, doon ay paguhan sa ilang pagaliwan. Doon ay pagsakripisyo. No? Kaya, inikabot sa Pasko, no? Pagkatawag sa Kristo, inikabot sila na mamahimo na silang himpit, no? At tumangan sa Ginoo kung inikabot sa mga liling ng buhay sa pagpapasala o naa ang pagmakaroon sa ilang ginabuhi. No? Kaya ang Biblia ay pagpangan ng gili, no? Kanunay, or pagpangan ba sa dili pangakot ang agang Pasko. Kaya ang sa agang Pasko, diya na, no? May ang higpit, muna kapakuhan sa itong ginabuhi. Okay, every time na kung nandun ka na sa pangakot kita sa kasulugan sa Pasko. Apan karon nga panahon ng igsoon, no, ibalan ang fasting tungod kay hindi maayos sa tao nga din kaon kay kaon bitaw kay mo bilay natural. Ya uli pun kaon mo ta pun. Ang pinaka-importante na mahimong silang hingpit diha ang tumagan sa Ginoo ay abot sa adlaw Pasko. Dia dengan klase ang mahimo nga mahimpit. O so na mahimpit na pagrelasyon sa Ginoo ato iyampo ang atong mga kaigsuonan pagpadayag sa atong mga panalangin, no? Pinagi sa paghatag ug ang tanan ng mga maayong buhat. Mao nga aparte sa Pasko, kayo dito na nindot ito pamati, kinatay kasuhan ng madawa, dahil muli ang ato mga anak, mga pamilya, membro sa pamilya, ano pa yun ta? No? Kaya timaan ang kahimpitan, anaan, kaya ito. Kung mausap kini ang meaning niyan, no? Yan ang Advent. Tungkol kay ang Diyos naman, ito ka ito. Dili lang ang panahon niya sa Pasko, kundi sa matag ngayon, sa matag ilihok sa itong kinabuhi, ingon ang magtotoo na ang Ginoo ng lauban. Mga kinahanglan kita na mahimong mahimpit. So, sa kilig pagkahinulog ka ito, kung karoon na niya kita sa ikapat ng linggo sa Advent, no? Yan, di man na ito, mao ang peace o kalinaw. Tungkol kaya sa lihan sa Yesu Cristo, ipagkatao ng kalutana, pinagi sa Balang Espiritu, buman sa kadaghang hubot, yan ang panahuna na may hulga, mga kamatay, no? Sa unang mga magtutuko. Kung kay dunay bago pagtulunan sa Yesu Cristo, muna dahil nagagubot pa na itong panahuna. Apan liyo niya itong mga hulga, liyo niya itong mga kamatay, dagay ang buko, dunay kalinaw na itungha sa katauhan na nagtutuko ni Yesu Cristo. Kalinaw diha sa matang kinabuhi, bisan kung sa paman niya ay ang sitwasyon sa usa ka mga totoo. Kung nagpadayon kini kanato karon ka panahon, kung ato kini na ang kini klase na kalinaw, kung ato gituhan na si Yesu Cristo inyong Ginoo mao'y atong mailumos. Ini ang mensahe na pinundog nato na doon pa kita'y kalinaw, luyo nining panahon karon na puno sa hulga. No? Siguro sa pag-usapan nato, doon ay mga nagdayang hulga ang atong mabati, ang pagbati na ato na ang karon, mga pagbati na dili kita malinawon. Bumikan kay siguro walang pa kita mahimpit sa pinakubang sa Ginoo. Wala pa kita mahimpit ini atong pagtukuha. Mo kanini ang panahon ng Igsoon, nagkinahalan kita sa pagdawat sa kaminsahe na nagikan sa itong Ginoo. Doon ang pinagdaghang nabati karon hitungod sa ato ang
iglesia sa UCCP National, no? Nanungog sa mga issue karon nga nakahatag na nato og galibog, nakahatag na nato og walay kalinaw, no? Hadlo kita pinipahin mo sa mga simbahan sama sa una. Dunay daghang miabot ng katalagman sa atong pamilya, kunya may puro kita sa kahadlok ug kabalangka, no? Dunay daghan nga mga butang na okay, mahimo kita ang dili ng malinawon. So, may utana sa una na kung Lord. So may yung bukod pasagot niya, kapag ang libro niya sa Isaias, naghahatag na natin sa kasulbaran ng Isun. Ang Isaiah 7, mao'y pinakaunang mensahe ng ginagayag sa Ginoo pinahagi ng propeta Isaias. Dito sa kahari sa Jerusalem o sa Judah, na si Haring Akas or King Ahaz, no? Sa English, ang anak sa Hari Josias o King Josiah. Namatay si King Josiah, si King Ahaz mo'y huli. So then, niya itong panahon na ihulga ang nasod sa Jerusalem. Kinsa may nahulga? Katong kong bukod ng ilog sa maong lugar. Katong Assyria, mga hatiwa. Niya ang Assyria, sunod na niya itong panahon sa Israel. Kundi ang Israel o ang hari ko sa Israel gusto ng waon ng Jerusalem. Dito, si Haring Akas doon ang ginagawa. Ang handog si Haring Akas na ilugon tungod kay ang Jerusalem mao'y pinakasentro kung asa magsimba ang mga Jewish. O ang Diyos mga isuong hindi kayo sugot na ang mga Assyrians mga hari na itong lugar. Tungod kay ang mga Assyrian, wala man na sumunod sa Mosaic Law ang idala ni Moses. Hindi Jewish. Kaya, hindi isang sumunod ang Ginoo ng mahimong hubot ang Jerusalem. Hindi sumunod na tunay na kamatay pang ako. Tungkol kay grabe ang mga Syrian ganito. Mga tunay kahadlok siya King Ahaz na mahilog niya ang Judah. Mga si Propeta Isaias naghatag niya ang mga tulong aron mamahimo nga matagal siya o paglaong luyo sa iyang kahadlok. Tungkol kay atong panahon na sila hilay na, ipamatay na ang uban, ipangbihan na ang uban. No? Bakit kayo mahilog? Mga si Propeta Isaias pinaagi sa home o spirito ni Propeta Isaias na katungog siya o tingog sa Ginoo. Ya, ang Ginoo ang istorya dito sa iyang niya, dinulungan niya, ito yung istorya ko sa at ito ihatag o ipadayag ni Haring Ahaz. No? So, si King Ahaz na yung dautan ng paghari. Tungkol kay hinahinay nito siyang iyang ginawa ang mga Assyrian sa ilang nasod. Mga gusto gayon sa Ginoo nga musunod siya unsay ipasulti ni Prophet Isaiah. Mga anglan, mangayo pasaylo sa Ginoo si Haring Akas ug dahigon niya ang Ginoo ug dili na magsimba ug Diyos. Mga aron tuo pa ngayon si King Ahaz, giingnan siya ni Isaiah sa verse 14. Busa ang Ginoo gayon mohatag kanimo timaan ug kini mao nga usa ka bakan ug dalaga. Nampun imo anak ug usa ka lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Usa kini kapasalig nga kinahanglan matinuohon ang hari. Kay kung dili mo ang hari ni dunay mahitabo sa Jerusalem nga dili maayo. Ang bisan pa maniana magigsuon hatagan daw sa kung paglaong si King Ahaz. Ahaz verse 60, kaingon usap si Prophet Isaiah. Bisan di pa maabot kini gayuna ang mga yuta niya itong lumapahari na naghulga na nimo mahimong biyaan. No?
Dito sila niya ang mga funksyon. Isa kini pasayo na ipaglao at the same time, dunay akong kalinaw o mahitabo gumikan sa mga buhat sa Diyos. Luyo sa mga buhat o mga pinginabog sa mga nasod sa Jerusalem. Kini ang pagkabot sa Emmanuel na mao'y makapabago sa nasod sa Juda at kini ang Emmanuel mao'y mga luwas sa kanang katawhan human na dunay at pagtuto. Tungkol kaya Diyos pili kayo biyak sa kanang katawhan. Pasabot nga ang atong teksto kung ipasa mga isoon, assurance kini sa Ginoo diha sa tibuok Juda na dunay kalinaw liyo sa dakong huluga kay nabati tungod isulod sila sa hari sa Syria. Mga nini nga Domingo, nagpaabot usang kita sa usang mensahe pinaagi ng Kristo mo ulong kalinaw. Ang kalinaw na dili sa mga ikahatag ng kalibutan, kundi kalinaw nga nagikan diha sa mensahe sa atong Ginoo nga magahatag kanato og pasalig nga siya pili gayon mubiya bisan unsa pa man ang atong mahitabo karong panahon. Ang pagpadayon pagkinabuhi, ang pagtuman sa karamaayong binuhatan ug dunay dakong pagtuko mo'y maghatag kanato sa dakong kalinaw. Sama ang panikikihas na iinahimo siya ng magduha apan ang Diyos maghatag sa kaputan ng maghimong mutuo kayo siya kung dunay pasalig na matuko kayo kining hitabo. O ang usang babae na mulali anak ng usang lalaki. Tinawag na hilit kita mahimong nga murag sige kihas pa na naa sa pagduluha, naa ang pagsulay o naa ang pagsulayan ng Ginoo, naa ang pagkagilit patinuhon sa Diyos tungkol pinagagamukman sa laing Diyos ang iyang nabuna. Kausahay, sa usap sa kumituhan karon ba? Nagunay klase-klase kasinatian. Ang Diyos nagtanaw kung nagkupan niya ay kanatong tulungan. Kung wala kayo makuhang ng atong matulungan diha sa mata sa Ginoo. Ang pagkagamahanan sa atong Diyos, atong inimaan ko ng isoon pinaatin sa atong pagpako sa atong mga kinabuhi. Pagpako sa mga hula, pagpalakal sa atong pagtuo, pinagi sa pagrampo, pagtuon sa iyong mga pulong, paghibumay, pagpinasayuay sa atong pagkisunan. Apan sa atong panahon karon lisod ay ni atong paghimuon. Ang pagpasayo, ang pagdawat sa bagong pagturunan, ang pagbasa, pagtuon sa pulong, kung kailangan na ito ang daghang mga butang, ingon nga atong himong Diyos. Mga butang na mo ubira diha sa buluhaton sa Diyos. Mga gadgets, social media, TikTok, games, sa cellphone. Dili kita maka-itay niya ng mga isoon. Usahay din kita maka-apil sa Discord, maka-study, hindi na kita maka-fellowship. May mga lagi, wala tayo masahe. Kung natin mga yun, gawa sa kailangan. Mamayin mo pagkakapata, kaya naman nagkapite. So, ayun na naman. At sinabi, actually, tinawag na, kaya naman ako, hinaot mo iso, atong kagatagan kung panahon ang atong Ginoo diha sa kung kinabuhi. Aron kung maabot kita diha sa Kristiyanan, sa klaseng bulga, pabalakan, mahipalo kita kung sa'y atong gibuuhan, kung sa'y atong gihuptan sa atong klase muna-muna. Dili ka ang problema, dili ka ma-stress, dili ka magduluha, dili ka magkasakit. Tungkol kaya ang Diyos, hindi kayo pagsagad ka kung magabuhat lamang kita sa mga maayong butang sa atong kinabuhi, diha sa luwas sa atong mga kinabuhi. Dili man mga kung kalungan kita sa mga isyu sa atong simbahan sa UCP, diha sa nasyonal, may naghatag na ito sa atong hulga, pagbaluha, kung dili na kita usahay, suporta sa mga hulhagon sa nasyonal, sa buwang simbahan. Mga diha sa kailangan sulatan ng Igsoon, ang Ginoo nagpahilumdum ka nato. Nga pinahanglan niya ay mamahimo kita magmalinawon luyo sa hulga ining panahuna. Pinagi sa pagtuko sa Ginoo, pagtuko sa dagang pamaagi. Magabuhat kita sa mayong butang, diha sa kong pamilya, diha sa kong kagulingon, sa komunidad, o sa diha sa akong trabuhan. Kung kaya ang pagbuhat ni Igsoon,
atong gipadaya ang ganung pagtuo sa Ginoo na siya uban ka na tutong kay mao kana ang matuod na kalinaw. Ang pagbuha o pagmamuna sa mga utang na utang wala ka na pagtuo sa Ginoo o makahatag ka nato sa pagbaluha, makahatag ka nato og hulga, makahatag ka nato sa kanabutan. Hinaot ni ikaw pa kung linggo sa Advent ng Exod. Mahimong kita magbago, mahimong kita magpalinawon, o samtang sa ulo, Pasko, pero wala ako pinali ng ano. No? Hindi lamang karon na kalinaw kung hindi hanggang sa Amen.